delivering you relevant, adequate, and timely news updates of Panabo City. Brought to you by the City Information Office Broadcast Services and the Office of the City Mayor 𝐸𝐸𝐲𝐨. Live from 94.3 Dream Radio Studio. This is Radyo Serbisyo! Panabo Panalo Morning! Panabo Panalo Morning, good morning Panaboans ug Damaolao sa niana sa kita karon sa tong programa nga Radyo Serbisyo. Diri lang sa Dream Radio 94.3 FM. Ako nang hinaot nga naka mo kanunay sa kadasig, kapiskay ug kamayang. Bangon na, pagmatanag mamati na kita sa mga nagunang balita, katikaran, programa, aktibidades sulod sa syudad sa Panabo. Apil sa probinsya sa Davao del Norte. Kininyong alagad sa kahanginan. Dolly Amag nagikan sa City Information Office nga nagaingon, walay kalambuan kung ang tanan istorya lamang. February 17, 2026. Adlaw Martes mga karadyo. It's a holiday, Chinese New Year. Apanata karon aron natong mahimamat ang atong mga opisyal nga mga kandidato sa sa Ginoong Panabo 2026. So ato silang mahinabi karon mga karadyo, batuna sa tanan. Mangitag katahuran sa itong halangdong mayor, maing buntag kanimo City Mayor Honorable Jose Irampagos. Good morning, Mayor. Maing buntag usab sa itong Executive Secretary to the Mayor, Ma'am Joanne Hintiles Rilampagos. Good morning usab sa itong Executive Assistant 3, Sir Gerald Capuyan. Among boss, maing buntag Sir Michael Angelo Resueño, our City Information Officer. Our unit heads, Ma'am Team Acevedo, Ma'am Ivory Don Balobog, and good morning sa atong technical in charge nga Nadia karon. Dili kita maningog ani kung walay technical in charge, Richard Ligtas. Maing mutag sa atong mga suki nga nagapaminaw karon sa ilang radio o gapaminaw sa tos kahanginan og naga-tune in sa Dream Radio 94.3 FM. Maing mutag sa atong mga viewers ato ang 14,000 na viewers diriya. Nanguna na diriya si Sir Ridge. Hello diya, Sir G. Gonzales. Singon pa niya, good morning, mother kong kong Hipatsoy. Good morning diya, oy, kuanyod kayo lagi. Gahapon naman kano, or karon lang ka kay naa si, ay, na yung mga babies na diri, ka mga Ginoo. Ato aning sayran mga karadyo, kung unsa ang ilahang mga pagpangandam, o unsa ang ilahang ginadamgo, in the future, no, sa ato aning asayran karon na si Jay Carnasa ngan piya, good morning. So ang nasiha pwede mo muhatag sa inyong mga question kay patubag nato kung kinsa inyong gusto nga Ginoo nga inyong i-question, inyong haning i-type lang ninyo diha. Okay, sa ato ang mga millionaires viewers diha, good morning. Benjamin Balamal, ingon pa niya Idol Israel. O karon mga karadyo, ato sila Tagalog higayon na makapagtimbaya. Unahon na nato naasa ako ang tapad Israel Damaolao. Ginoong Israel, good morning. Good morning sa atong kauban diri sa Radyo Serbisyo. Moro to. Okay, next sa atong tagaan mikropono si John Kerby Juntilla. Maayong buntag ninyo kananan. Uy, wala to, wala mo mga pang-greet diha. Shout out. Unya na sige. Okay, sa atong tagaan mikropono si John Paul Decoy. Good morning no sa tanan mga suking tigpaminaw dra sa Radyo Serbisyo no. So mo lang. Oy, gwapo magtingog si John Paul. Marapag si Israel. Okay. And familiar naman ninyo na si Israel. Para hindi na makita sa Facebook. Okay, si Alnor Pelayo. Ginoo, Alnor. Alright, good morning everyone. So, hopefully nakakapin ang tanan, no? Okay, so karon atong pagasugdan ang magpaghimamat sila. Good morning,
Ay, ato Andrea, Sir Lester John Bolfago. Ika pa good morning youth of Panabo. Good morning sub Sir Les and Richard. Ika pa good morning mga karadyo. Og na si Yayo Aguirre. Hello Yayo, good morning. Og pwede mo mohatag sa inyong mga question, ibutang lang din ha inya address ninyo kung kinsa inyong gusto nga pangutanon. Okay, so I'm sure kay ready naman yun niya nga to ang mga Ginoo nga naadri karon. Okay, so maguna ta ato ang mikropono ato ang ihatag karon riya sa akong tapad si Israel. Ginoong Israel. Oy, dili ni first time sa iya hatanan. Yes. Nasa radio, sa TV, kuha man ni siya, TV anchor and reporter, radio anchor, nagatry na po na siya, nakatry na siya diri nagabisita na nato and naga-host. Okay, so karon kay mailhan ka na mo Ginoong Israel na nasa television. Makita na mo, uy, gwapo, nindat og tingog, very smart. Ang ako ang pangutana, unsa ka i-describe sa imuhang pamilya o mga amigo? Kana mga suod nimo? For me, always jud na nila nga ginaingon nga I always try new things. Despite nga kanang they feel like okay na kadiri nga field or pwede na kani na achieve na nimo nga nga field, but for me I feel like I really want to try different things, learn new things and explore new things. For me not just to para maka-learn but also nga ma-experience na ako ang different perspective sa mga different pud nga mga things nga ako ang gina-explore. So when people describe me as someone, they tag me as para sa mga yun kay na Ma'am Dolly, reporter, TV host. So, I enjoy trying new things. I enjoy nga makita ang akong sarili to try new things, explore new things because it feels like a new beginning and it's important that we as kita nga mga tao nga mahimutang teachable nga taga na to higayon na tong sarili nga matudluan sa matagos sa kadara mo gyud ta maka-learn sa pang-adlaw-adlaw. Okay, dagan kay salamat at Ginoong Israel. Atong ipasang mikropono kay John Kerby. Okay, so Ginoong John Kerby, ang atuang paghatag karon sa inyuhang personal kining experience ba nga mag-appeal aning Ginoong Panabo 2026. Pangutana namo, first time ba nimo? Actually, this is my second time joining sa akong first na akong joining jud. Kanang sa first na ako na-join sa pageantry. Kanang unfortunately wala jud nag-end well sa kuha and right now this is like one of my kanang gina-treat na ko ni as one of my comeback na kanang mag-excel ko sa kung unsa pa man akong capabilities na kung sa pa akong gusto na jud akong pakita ko ang self jud sa pa man akong kaya. Okay, so pwede may mga mangutana kung naa ba kay mga favorite na sports o unsay imong mga sports nga ginaapilan? Daghan og gaagi kanang gina-treat na ako sarili pud na kanang explorer bitaw. Daghan og hobby ba. So daghan kog naagian na kanang murag mga basketball ba unsa biya pero karon right now ako murag feel jud ako na indulge ko kay murag dancing gusto jud ko kanang so mag-try sa moang institute ba which is kanang dancing kanang culture jud sa dancing. Unsa nga style of kuan? Ay dili Cultural kanang mga folk dance. folk dance. Uy, talagsa ko naman nakaroon no. Pero ang akong reason jud kay murag kanang jud kay ba unexpected jud sa tao sa kuha kanang dance sport kanang standard. Oy, ganahan ko kay partner ay. Partner kay isa po na siya kanang dance sport na kani bitaw nga makita nato ba nga labi nagnindot pud kayo ang partner, no? Mo graceful pud kayo. And then sa imuha magbarog kay murag makita namo na into sports and then sports. pero pwede pud makita po nato nga kuan kay kini mang di ba dance sport kay kalangan kuan jud kayo mo ang kuan discipline inyong muscles ana kay magkarga-karga di ba? Dili ba kay ko ingon ha pero na jud na jud enjoy jud na siya. Gusto mo try more. Okay, so karon nato ipasa ang mikropono kay John Paul. Hello John Paul. Good morning, ma'am. Ay, mura kag kanang Thailander beauty. Namin lagi ingon si Mohana. Okay, so taga-asa man ka Ginoong John? Ginoong lagi John Paul. Ako taga-Peda. So sa Barangay San Francisco. Pero nag-a-appeal ka sa mga barangay or other cities nga kuan or sa school na mga So far sa school lang akong naapilan po. mga intrams.
Sa mga anak ko mga Ay, okay. entrance sa eskwelahan. Okay, so ikaw ang kuan nakuha nimong corona. Wala, pero Karon ka din yan. Paano niya? buhon. Okay, so iya, dili mo sagot. Uy, parehas kagahapon si Ginoong Ken. Oh, ano siya, musupol ko. Oh, kay kabalo daw siya nga ang tanan niyang mga uban is kuan competitive. Okay, so naa siya'y kanang trainer sa pasarela. Oh, and then naapod siya trainer sa question and answer portion. Pangutanan ako Ginoong John, na ba kay trainer sa question and answer portion? ay katong miagi kay naa pero murag busy man siya pero as of now kay ako jud gina paningkamutan nga ako lang sa kay I believe na dara maka mag-grow sa sa pag-explore nimo sa Oo. Bitaw, no? So, mag-research sa kadaan and then, I believe, kumbaga, self-review. yes Okay, thank you so much, Ginoong John. And atong ipasang mikropono kay Ginoong Alnor. Uy, ako ang naibalitaan kay graduate accountancy. Yes, and po. then, summa cum laude. Magna cum laude Ay, lang. manya cum laude. Okay, so maingon kay di ba sa inyong kuan makita pag uy manya cum laude daghang may expectation sa imo ha. No, Ginoong Alnor, din labi na gyud sa question and answer portion. So, unsa imong feeling pressure ba? Even during my time as a student, I always manage expectations from other people. So, for me, as long as I focus on myself and my own personal goals, as long as it is not harming others, para sa ko, kaning pressure part man gyud ni sa pag-develop sa ato ang individuality. So, these pressures are actually a driving force no para sa ko to prove to people that I am capable, that I can stand with the image that I have already set sa ako ang sarili as a student and as a professional as well. Oy, di ba? Kay isa pud nino ang pressure jud na naa sa inyo ha. So, di ba atong hatag ang mikropono kay Ginoong Ysrael. Sa imuha, kaila ang halos mga tawo labi na sa Davao del Norte and all over the Philippines, no? Kay naman ka sa TV. So, ang pressure na imuhang gikuan. So, unsa nimo pag-handle ni? Nama kay madungog ana nga, uy, kanang muraga kanang kaya na jud ni Israel, no? Kay sanay na siya sa camera, sanay na siya. So unsa nimo na pag-handle or unsa pa jud imong mga preparation? To be honest, Ma'am Dolly, no, as a professional na work as a TV reporter nga makita man sa camera or anything, but this feels like a new experience to me because it's feel like 2023 since my last pageant sa school sa SUC Fair sa Iloilo City. So this feels like a new experience. So pressure has always been there, no, from the amoa pa lang daang screening. So wa jud ko nagsaba nga moapil ko, wala ko giignan. Okay. Aside from Nakurat my na lang sila. Yes, aside sa akong kauban sa akong handler si Ma'am Sandara, sila lang akong giignan ato, no. And moto siya murag kasi nahadlo ko kay ma-pressure ko sa mga tao that people would usa man nilang ingon sa ako. So this feels a battle more self versus self siguro no sa akong sarili kung more than just the pressure that the people gives me, it's the pressure that I give to myself. Yes. Kuan pa na siya. Same pa po, for example, ako sanay na ko diri as radio broadcaster, but kung isa lang ko dito sa mga competition kay nasa ang pressure na ay kuan ni kanang hawad na si kanang Dali magana niya kanang ang imuhang kuan ba unsaon nimo pag kani bitong i-enjoy na lang unta jud nimo pero ang pressure man good nga ginahatag sa mga tao kay taas ba no. So inana same sab sa imuha and of course but I think Ma'am Dali, no, what's important as well is going back to your core nganong mo appeal ka ani nga competition. And it's not just for you, it's for them, for the people, especially karon sa atong Silver Jubilee sa ato sa Panabo City. 25th. It's for the Panaboans, sa atong serbisyo sa Panaboans. Okay, mag-bring man jud mo og pride and then kamo ang role model na. Okay. Inspiration and reflection as well. Yes, pero doesn't mean nga katulang jud makuha sa corona ang mahimong role model kamong tanan. Yes, because as you said, Ma'am Dali, no, a lot of us, we have all our differences. Natay public accountant, natay
mga students, natay basketball players, digital illustrators, we have different arrays of men presented sa usa ka center stage. So I think this is a good arena nga i-celebrate ang being men, no, being a Ginoo, more than just one nga standard nga ginabutang sa mga tao, nga gina-pressure sa mga tao sa center stage, because lahi-lahi man mi og ka ng mga differences, so lahi-lahi pod mig maipakita sa stage, ug lahi-lahi pod nga mga tao ang magtan-aw, so lahi-lahi nga inspiration, lesson ug reflection ang ilang makuha sa mua. Yes. Okay, so patikim pa lang na ha, daghan na kay tao og manaybal no. Okay, so ato sa nibasahon diri ana si Benjamin Balamal. Ulawan day ni si Ysrael, ma'am. Walang dili man para sa ako And ingon pa si Kadang Pang Carlo Dollar, Israel gitag niya, Wawix daw. And then napo diri daghan na bag mga kuan kaning mga supporters na diri Go Israel, Ginong Panabot 22 na ikaw. Arnold Duping and Eliener Acero to Israel from Nadine Lustres question in okay kani daw na kuan unsa daw in Call Me Mother movie during her pageant scene. Okay, ka Israel daw ni daw. So atong basahon ni kay gikan ni kay Eliener Acero. Okay. If your ultimate dream winning Ginong Panabo required a long-term commitment that takes you away from long years of serious relationship, which would you choose to honor, your career or your true love? Why? Asa man go answer. Ikaw na Israel para sa Ay, Israel. Ako daw. Sige. For me, no, as my 22 years of existence, I feel like I am still young. And I feel like I want to explore more. And I want to give myself a time to learn, to ponder, and to give myself a chance of growth. So if I were to choose, I would choose career. Because I feel like I am still young. No, Ginong Panabo, even the candidates are still young and they still want to explore new things as well, even if they are established, even if they already have set their minds with relationships and stuff. I think they also akong ginaingon sa inyo mga karadyo nga kining generation karon maka-proud no kaysa una gugmagugma lang gyud gugmagugma lang ang mga kuan dali ra kayo mapusok tapos dili na maguna-una sa future but karon pipila na even sa mga intern Israel kay ano na pud sila goal oriented na kailangan makabalay kailangan maka-car apil na gyud daw na sa dream na magngita kag true love mangita ka og kanang kapari sa kinabuhi for future kailangan stable. So sa inyo nga generation karon makaingon ko na tungod sa nakita ba kanang tungod bangod sa social media makita na nato ang reality sa una man gud kami dili na mo makita good kay wala mi kabalo sa uban nga tawo kung unsa lang among nakita diha sa among community kung kanang naa diha kana lang gyud na kuan mura pud na murag nagtuyok ra ba so inana good na ay kanang nagminyo magsayo si kuan among amiga magminyo kag sayo niya okay ra man day ang life kay happy man pero pag makita din nimo ang world ba ang tinuod na world na dili lang sa imong community like karon kaya open na kayong social media makita na nato so gadream na pod mo so mao na isa na makita na mo sa inyong generation and labi na gyud sa mga lalaki kay napamagid na sa to ang apil pamilya sa tuang si lalaki mao gyud ang mo provide damay na lang pero karon dili man pud kay women empowerment lagi gamot kinsa may naguna-una ning women empowerment lagi mauna nga kami na noon mga babae maning kamot na lang pud noon mi tungod aning women empowerment dili na pud magpaalas kung nay trabaho ang lalaki may trabaho ang babae so equality na daw karon no so karon ato nga ihatag wala pa may lain nag-question dira nag-raise pwede mo mohatag sa inyong question and then i-address ninyo kung kinsa ang inyong candidate na pa-answer. Pwede mo diha. Pares kahapon, na ay mga nag-question pod. Okay, so, John Kerby, ato ang si Ginoong John. Daghan mo mga John, no? Si malibog ang mga kuan ba, mga judges. Kay, marag kay John kagahapon pod, no? Oo. So, pila mga ka-John. So, unsa ba ang imuhang kaning in the future, for example, ano man ka karon, join ka, kaduha na nimo. So, pag makuha nimo karon kung ikaw ang mapalaran,
unsa jud ang imuhang una nga pagahimuon? So joining kaning Ginoong Panabo, if I were to win this pageantry, no, big change yun para sa kuha kay daghan jud opportunities as being a title holder. So siguro jud ang ako ang maisip lang jud sa akong kaugalingon na kanang murag ako ang pamaturan to puhon kung madawog ko kay kanang men's mental health awareness kay tinuod lang daghan ko kaila jud nakaagihan, especially me na times na kanang mura pud ni kanang advocacy nako ba na kanang isa sa ka stigma na kanang isa sa stigma na sa kanang sa society dili na kay nato maksip ang mga lalaki ba na mag-open up sa ilang mga feelings kay tungod lalaki lagi minay man up mentality ba. So I hope kaning movement na kung maano puhon no kung if I were to win the crown kay makaano jud siya safe spaces for men to open up their feelings. Okay, so unsa ba imong advokasya nga imong gihawiran? Mao to, men's mental health. Okay, mentality. And then ang ato ang imuhang mga supporters, imong families, imong mga friends, aduna ba sila mga ginasuggest kung unsaon nimo sa pagrampa sa stage? Na ba sila mga inana or moingon na sila nga ikaw na bahala ana kay hawod na kay kaana? Actually thankful ko sa mga tao jud na kanang willing mo tabang sa kuha nagyapon ko mga kanang kailagod na kanang naga-advise sa kuha kung unsa akong buhaton, unsang mentalidad ako ang dalon na magsulod ko ani na pageantry kay actually wala jud ni sa ko ang murag bingo card na mo appeal yun no kay syempre estudyante ra pud ko nang wa kay hanaw pa. And then mahuna-unaan ra pud ako sa sarili nganong why not mao gan explorer ko no kay kanang mag-try jud og new things ba na mao nakapadala sa mga oportunidad pud na makaani at the same time kanang nagatrabaho pud ko kanang estudyante and then wala lang, lingaw-lingaw lang jud para sa kuha pero at the same time nagagrow ko ba kung unsa man ako ang mapakinabangan gyud ako sa future na ako gapon. Okay. Okay, so atong ihatag karon kang mikropono kay Alnor. So, Ginoong Alnor, unsa para kanimo ang Ginoo? Unsa ang pasabot sa imuha nga mahimong Ginoo? For me, being a Ginoo is not just about the physical aspect. Dili lang siya about sa imuhang itsura. Kasi people set a standard when they say Ginoo or Ginoong Panabo, ang gusto nila would be someone lean, athletic type, or kanang maamo ang mukha. Well, for me, upon joining kasi Ginoong Panabo, I receive a lot of criticisms from people, especially those people na close na ko, saying that I am not capable to be the next Ginoong Panabo because yun nga, I don't have any athletic body kasi dili naman ko athletic I'm very academic person. So, mas makitaan ko ninyo sa library kaysa sa basketball court or sa mga volleyball courts, mga ana nga areas. So, yun is a responsibility. It's a responsibility that we have to take, that we need to take in order to inspire other people because as Ginoo, we are not just title holders. As Ginoong Panabo, we are not just title holders. We are leaders who is able to connect people from one another and address the gap between these people because as Ginoong Panabo, we are not just here as candidates, we are also advocates for something good sa ato ang community. Oy, tama, no? Kaya naamang good ang mga uban na even gani friends nimo mo criticize jud na mura mag ang kanang gina look after sa mga tao na tangkad and then naay mga karon gani kinang gawas na ni mga abs no which is very sad. Very sad siya because more on visual appearance na lang yun ang ginatanaw sa uban karon. Well, I'm here to change that. Oy, wow. Sige, amo na abangan na to. Okay, so mga Panaboans na jud tay abangan. So mao na nga naamoy chance karon sa radio guesting kay para mailhan pagid no sa mga tao kay para mawala na gid kay kami mampod ang mga nagtan-aw kay nasanay mampod ta nga maunay ni ay kung maapil ganig mga binibini dapat na curve. Okay, dapat kanang mga Barbie ang mga arms and then naay siya standard of height. So sa Ginoo pod na set pod namo nga katong mga naay mga abs linya-linya diri and then kaning tangkad kaayo niya mga shape kanang kung makita na tong mga Korean na mga face. So mga inaana na pero karon mao ni karon na
mailhan nato ang ato mga kandidato kung unsa gyud sila. Kay kung sarampa na mo, ang among makita lang inyuha yung appearance, no? Ang inyuhang physical na tribute, ang inyuhang ang inyong answer gusto mo pagrampa, so wadi mo may kaila kung kinsa gyud mo. So this time na gyud ni siya ang chance, no, na ma-react ko ba na uy si kuan ani di ay ni ay so hilig din siya basketball, then naga-explore din si Israel, and then ay ganahan din siya sa library dili mailhan mo na mo, no, sa inyoha. Kay kung dili lang gyud mo maningog ang ato amang mga mata mo lang gyud ang makita, no, ang inyohang physical. Amot lang pod ngano man ni atong mata kinsa mo nag-set ani nga ang gwapo kay taalo ito yung ilong, kinsa man po nag-set ani good. Okay, so naa na po question diri agoy for Yael and Alnor, for Israel and okay di yun mabi kuan. Okay, so kani, if naay mo bisita nga Korean investor sa Panabo City for a day, asa ninyo siya paadtuon and why? From Karen Jane De Vera. Hala, kaway-kaway diha kay Karen. Okay, so sa ilaha Karen na, uno ka. Okay. Wala to na ko nga mato ka dire para mag-question po ko sa imo. Okay, balas-balas lang niya. Okay, so na naa sa laing bansa, I would bring them to Agria. Because Agria is like, it gives us a glimpse and a synopsis of bananas, how it is being presented, different kinds of bananas, how it is being packed, how it is being washed. And personally, I have seen how this process is being took into place. And as Panabo City, the biggest contributor in Davao region, and the Philippines being the number 2 biggest exporter in the world in banana exportation, and a big part of that is Panabo City and Davao region. So I think that Korean investors would look into it, the quality that Panabo City can offer and bring to a lot of Korean investors when it comes to banana production as the banana capital of the Philippines. Wow! Very well said, ha? Okay, sa Agria. So, mo ang ganahan kayo ni Sir Michael Angelo Resueño. Shoutout, sir. So, mga gini mong gusto, no? Okay. Alnor! Atong patubagon si Alnor. Okay, so in my case siguro if kay Ginoong Israel is Agria, Agria? for me I would bring the investors in a very much simpler place, the rural areas of Panabo City, because I am also an indigenous person, and for the very long time I've experienced and witnessed the cruelty that society has always thrown sa ato ang mga indigenous people, saying that we are not capable of doing extraordinary things. Well, I'm here as a CPA and as a candidate, and I am an IP, so I will bring them to the rural areas of Panabo City for them to see what simple life means to everyone. And I think it's a good business investment to show to people that these lands, that these areas has a story to tell and has a culture to share. Okay. Daghang salamat diha sa ato ang mga nag-participate nato nga mga viewers. Reggie Sevilla, good morning. May buntag, sir. Daghang salamat sa pag-share sa ato ang live. Pa-share sa atong live mga karadyo. And Rolando Canales, shoutout po from La Maraya Inland Resort. Good morning. And may buntag sa ato ang panggiita nato nga unsay tawag ninyo kay Mami Roxy. Siya ang Mother organizer. Mother organizer. Okay, si Mami siya ang nag-organize ninyo, no? And always yun na siya, basta makita nato na ang inyong performance, inyong production number, tanan, nindot, ay, mo impact na kay Mami Roxy. Kay iyahagin na, no? Grabe yun na yung pagpaningkamot, ana. Since pa nga siya ang nagdala. And Eleanor Acero, ingon pa niya, grabe naman to Israel. Let's give chance to others to answer na lang. Okay, so ingon pa niya, how true you are in joining this pageant, to what extent you want to win the crown. Pero nasulti na ni ganina ni Israel kay ang iya is dili lang para sa iyang kaugalingon.
no, ato na dungog is para sa tanan. Kay mo join siya, dili ang para sa iyaha is para sa Panaboans. Kay mao man jud sila ang mobitbit jud sa crown and ato jud ning kanang garbo pod nato. And then siya pod, yapon gagi paningkamutan na para jud sa tanan. Si Ma'am Miles, good morning, watching from Icor Davao Recruitment. And si Joel Dumalag, nindot ipa-experience sa mga Korean ang dalan sa Tadeco Road, very adventurous, aray. Okay, Sir Joel, muraga, hinahinayo na yun nato ng dalan sa Tadeco, no? Okay, good morning pag-usap, walay balsanay please, Karen. And Diri si okay, so ato ang ipatubag ni kay Umanaman si Ginoong Alnor o si Ginoong Ysrael. Okay, John Kerby. As if you were given the power to solve one major problem in the Philippines, what would it be and why? From South Carolina, USA, Sir Gara. Of course, there's one thing that I will be able to solve such problems in our country, which is so very rampant today in our country, is corruption. Because we don't really know the root of it, we don't know who's been behind it, who's been affiliated with it, and there's still more that we need to know, and they should be making an account, they should accountable for it. They should be accountable for it. Because they are betraying the public's trust. We have voted them for a reason, and now they are trying to kind of rob us. That it is very so sad to me. Okay, so thank you so much. Okay, so para yung mga gradyo na patay mga daghan natong ipangutana sa ilaha kay napatay oras. Taas inyong oras karon kay natunong jud ni na wala mo'y kauban no nga mga guest kay loaded kaayo kay napon may gina-invite na mga organizer sa other event. So, in preparation sa ato upcoming na 25th araw ng Panabo. So, karon taas-taas jud mo og exposure and taas-taas tag paga-istoryahan para mas mailhan pagyud namo no ang inyuhang mga abilidad, ang inyuhang mga talento og mga skills. Okay, so atong ipatubag karon kay Ginoong John Paul. Ang atong ginahisgutan karon ang atong social media has a strong influence today. Grabe na gyud ang influensya sa atong social media. Question, how can young people use it responsibly? No, so as an IT student, no, as a person no study in the field of technology, no, so kami kaning ano pud mi saksi pud mi ana no sa social media gyud, no, specifically sa fake news. So as an IT, no, I want to raise an awareness sa tanan nga user sa social media na how to spot na fake nga information. No, so mo na kung gusto na awareness sa tanan nga unsaon man na para makon yung mga kani fake ni siya no kung asa man jud ang legit. So mo na akong gusto na erase sa tanan user na sa social media an awareness kung saan pag-spot sa fake news. So, kung matagaan kag chance, mahimo kang speaker and then maghatag ka dito og comparison, tanawon kay, di ba kung kami dili mi mga IT, magtanaw na mo at first glance, mura jud tinuod, pero nada siya mga timailhan nga unsay kuan na ni nga fake ni siya nga kuan. Kay nabiktima sad si ato ang isa ka banggiitan natong news reporter, John D. Esteban. Remember tong nag-ingon siya nga gigamit ang iyahang kanang during sa kaning tawagan ni na siya in use pero nalahi na ang context pero siya ang nagstorya ana ba pero naa parehas to kay diha man gyud siya nga po diha man gyud ang person tinuod nga nag-report siya same na polo, gapolo ram na sila no. Same polo, ang background same, pero lahi ang ginastorya. Pero kung kami magtanaw, mura man jud siya nagstorya bitaw, siya bitaw nagstorya ana, yan po nang nawong no. Pero di ay gitandi niya sa tinuod nga kuan na kato nga naa jud siya kalahian pero mo na karon po no
isa po na nga hagit sa inyo ha kung unsaon ninyo nga pagpaila sa amuha nga kana nga fake niya siya. Pero para sa imuha Ginoo, nabay gwapo jud na or makuha nato nga kanang mga kaanindot pod aning social media. Of course, no, kay ang social media man kay easy to access, no. So magamit nato ni sa pag-promote pag-promote sa atong syudad sa kaanindot sa Panabo City. So mo nang isa pod sa way nga positive nga paggamit sa social media ang pag-promote. Wow. Okay. So, next is dita isa-isa ta kay kani manggod kani nga next na ako nga pangutana kay dapat naagid mo, no, kay mo po na mong panlantaw, dili lang man mo mahawd magrampa o dili lang pod mo na hawd mo tubag. So this time kamong upat sugod sa imuha Ginoong Alnor. Okay, ang question is, how do you define true leadership? For me, true leadership, especially I was also a former student leader at Ateneo, so I really value the idea of leadership as a whole. So for me, leadership is when you are able to connect people together, addressing issues and concerns. And as a leader, you should always know when to listen and when to speak. Because as a leader, you are not just there to make orders or to create a plan. You are there to execute them. You are there to inspire your constituents, your members, to be a good example to other people as well. A leader is not a manager. A leader is someone who inspires and lead as an example. Thank you. Okay, so thank you so much. Next. Okay, Kat. Kamong tanan mo tubag ani, how do you define true leadership? So ako no a true leadership, no, for me kay it's a partnership, no, between sa people ug sa leader mismo. So for me ang a true leader is kaning na siya character, no, kabalo siya maminaw, and of course, no, mo show up good siya sa when magkalisod na, because mo man ang ginatanaw sa tao, dili man ka nang puro promise na lang, but nagyo action, no, mo ano gyud magpakita gyud ang leader. So for me, when a leader, no, kaning true siya sa iyang sarili o kaning nagyo siya kaning heart nga mo serbisyo sa Panabo or sa katawhan, for me mo na ang leadership. Okay, thank you so much. Next. So how do you define true leadership? So leadership, dili lang leadership doesn't mean that a true leadership doesn't define you as it is just a position. It's about how you can able to connect with your group that you are handling. Para sa kuha ang leadership kay as a kind of new to it, kay murag nagsulod-sulod po kung being a leadership in our organization by makita jud nako unsa sila ka kanang passionate, no, ato ang young ones na mo lead, where they are full of ideas and creativity. And as someone who have been on it, being a leader, what highlights me ramot is the community involvement that these youth have. Because sa mga organization, daghan mig partnership na mga organization na lead by youth as well. So saan na lang kaha if kanang kitang tanan indulge siya things sa community involvement, and makadako jud siya tabang puhon na kita ang magunit sa atong future ba kami ang new generation. So as we go to the future, kailangan adequate jud mi sa mga sa mga skills kung unsa ba diha para mapalambuon ang mga syudad puhon. Okay, next. And I feel like true leadership comes when that leader starts to listen. Not just listen, but listen genuinely and listen from the ground to above level. Because it's important that that leader will listen to the needs, to the queries, to the issues that needs to be taken into action. And a leader also needs to sacrifice, because being a leader is a tough job. It's not easy. It's not a position where you'll get what you want, but you need to give what they need. And yeah, the sacrifices that it took to have a strong relationship with the group, and a genuine relationship with the group, and a prosperous group to have with sacrifices and to listen with the people.
Okay, so ato nadungog ang ilang mga answer. Okay, so ato na lang ipatubag karon kanus ang coronation night and the prelim. As far as I know, kay ang prelims kay karong March 19, March then 19. coronation night sa Ginoong Panabo kay March 25. Okay. Good morning, Ma'am Rose Sales and Joel Dumalag. Daghan kay salamat no sa inyong nga paglantaw. And pwede pa share sa ato ang live karon. O padayon ta mga karadyo kay naata karoy fast talk. Ay. So isa-isa sila, tag 5, 5, 5. Pag gumanog ka ng 5, pasa na pod nimo dito ginang Israel sa Pikas. So, mao na ato ang kuan karon kay nadatay pa fast talk. Ay, para mas gyud uban. Ay, but before na ako aning ikuan kanang patubagon sa daymo nako kay about ani kay nay may mga nangutana god. Okay. Dirita kay kuan kay John Kerby. How do you define a modern Filipino gentleman? Unsa na yung mga gentleman karon? Of course, being a gentleman doesn't just isn't just about masculinity. Oh. It's also being still rooted to your core as well, having dignity. So, moro jud ako ang maano sa being Filipino gentleman, of course. Siguro rooted siyang culture pod as well as being Filipino. Okay, so next, patubagon nato ni. Okay, how do you define a modern Filipino gentleman? So for me, I define modern Filipino gentleman as someone who is responsible and have self-discipline, no? Because if ka responsible ka and nakay disiplina sa sarili, maka-create magunag safe space sa tanan. So it means kung mag-practice ka gyud maging jud ka sa gani wise gyud ka sa tanan nimo decision kay man ka kaning na makay disiplina sa sarili. Okay, Ginong Alnor. For me, a modern Filipino gentleman is someone who doesn't look to any characteristics. For example, modern Filipino gentleman is able to give respect to other people, serve their opinions and thoughts regardless of their gender, regardless of their heritage, regardless of their age, as long as these opinions are valid. A modern Filipino gentleman will always acknowledge these opinions and these thoughts, because after all, we are Filipino people. We are not here, we are not divided. We are only divided by the islands, but we are not divided based on gender, based on our cultures and traditions, because we are just one Filipino community. Thank you. Okay, sa last, Ginong Israel. I define a modern Filipino gentleman if you are of service, that you learn to bring service to people, because it's important that as a man, you give yourself the time, the effort, and the passion and the love to the people that you give service unto. May it be a group of people, your friends, your family, to bring a service to people. Okay. Okay, so start na ta sa ato ang fast talk. Una ka diya Ginong Israel. So lima ka kuan fast talk, and then pasa na po din dito. So sunod-sunod ta sa imong hang. Sige. ABCD na. Okay. Okay, let's start. Introvert or extrovert? Extrovert. Calm under pressure or competitive by nature? Competitive by nature. Morning person or night owl? Night owl. Sweet or serious? Sweet. Risk taker or play safe? Risk taker. Okay, pass the microphone. Instagram or Facebook? Facebook. Smile or serious look? Serious look. Humble or confident? Confident. Leader or follower? Leader. Fame or purpose? Purpose, of course. Okay, pass the microphone. Banana or durian? Banana. City life or farm life? Farm life. One word that represents Panabo. Kaanyag. What makes Panabo unique? The people. Festival or sports event? Festival, of course. Pass the microphone. Okay.
Public service or private career? Public service. If Panabo were a song, what would its be? What its vibe be? Ano ba? Happy birthday because it's always the beginning. Okay, who is your local hero? Local hero, Dr. Jose Rizal. Best place to relax in Panabo? In the rural areas. What should tourists experience in Panabo? The diversity of the culture. Okay. Okay, so napa diri balik na punta kay Israel. So tagtulo-tulo sa ni. Kay 1 2 3 1 2 3. Okay, or duha. Last na lang ato ni tiwason kay nalingaw ko. Duha. Brains or body? Brains. Confidence or kindness? Kindness. Okay, pass the microphone. Discipline or passion? Passion. Looks or character? Character. Pass the microphone. What is your strongest asset? May smile. What makes you different from the other candidates? Confident. Okay, pass the microphone. How do you handle criticism? Taking it positively. What motivates you every day? My family. I was caught off guard. Wow! Okay, so nalingaw ko mga karadyo no kay ilahag itong mga choice and isa ani mga karadyo malipay ta na atong mailaila mahimamat pag maayo ang ato ang mga candidates sa Ginoong Panabo 2026. Hapit na gid ni sa Marso na gid. Hapit na gid ang atong February kay naman atong Valentine's. Okay, so kagahapon na sila gipang greet. Ay, grabe, wa dyan nilagay papaltos no ang ilahang mga loved ones. Basing na amoy mga loved ones dira. So karon tagaan mag shoutout sa inyong mga loved ones, sa inyong mga friends, families. Okay, so Ginoong Alnor, so diha ang inyong mga shoutout, pasalamat sa imong mga handler. Ayan, shout out di ay sa ako ang family, my mom. Nagatanaw na siya karon sa live. I'm not sure nga nung wa siya ga-comment. To my father, sa ako ang brother, and also especially to my team, headed by my handler, Mami Deo Plaza. Hello, me. I know na proud ka sa ako karon. And hopefully we will have more adventures no after Ginoong Panabo. And also sa ako ang mga co-CPAs dyan sa Davao City. Kabalo ko nagtanaw mo kay mangiro mo sa ako karon. Ayan, so yun lang po. Okay. So next, tagay microphone no. So, Time. Denesi sa TSSU. Shout out sa inyo, ma'am. And then sa handler na sa Team Amazing. Then shout out then sa isa pa man. No, sa mga nagtanaw dira karon live no sa radyo o sa Facebook live. Ayan, shout out sa inyo tanan. Okay, so bago tayo magpadayon, si Mami Roxy, ingo pa niya, sure dyan na Decoy ha, timanan ko na. Okay, so nalingaw sila Mami Roxy no sa atong fast talk. Ugma na pod kung kinsa ang next natong salang ugma, so napatay mga fast talk kay para mas mailan pagyud nato. Okay, so padayon ta sa imong na Ginoo. Daghang salamat jud sa tanan nagapatabang sa ko sa pagsakning journey nako. So of course akong handler si Sir Paul and to those people who are willing to extend their help to me to this journey, to Sir Onel, Sir Nolly, Sir Althea, Kendall, and to my team as well. And to Barangay Grido, to SK Chairman John Vincent, and of course ako ang co-candidate sa Ginoong Panabo, Queen of Panabo, Binibining Panabo, Let's Show Panabo, a real show, and that we will never forget. Okay, so next, Ginoong Israel. Yes, shout out kang gitagaan ko assignment kagabi pa Binibining Panabo 2025. Grace Marie Andres, shout out sa imo ha kay iya jud nga tagag assignment, ma'am. And of course, ato ang ako mo ang team Sandara, Ma'am Sandara, Nanay Ara nga naa karon sa Manila to pray for us sa sila sa Baklaran karon kay para to seek guidance sa maong event kapag himuon karong Marso. And of course, shout out sa akong family, friends, Team PTV Davao nga nag-comment kagaina. Thank you so much for supporting me and always understanding my endeavors even if busy kayo ang newsroom. So thank you so much for supporting me, and shout out sa akong mga friends dara 99.99% Team 5 dagan pa mga friends ako, mga supporters nako dara. Truly honored
and happy nga naami karon dire, and we are hoping for a successful and beautiful show ahead. Okay. So, tinod no na yung mga kanang sa faith na to, believe na mga to dito kay magsikta og kanang guidance sa Ginoo, pray ta nga makawin. So, Yes. laylay gyud tagkuan. So, naman na sa belief and faith gyud na gyud pagtuo sa Ginoo, naganadayo jud na nila. And salamat sa imong pa-heart dia Reggie Gonzalez. Hello diha sa to ang very tisoy kay ni mura ni siya afam. Sa mga nakaila ani mura gyud nig afam. Grabe man ni ka kuan ka aniya grabe kay ka nindot og skin. Okay. So, padayon ta kay nay nag-ano diri comment. Okay. JP, John Paul, nganong ni join ka sa Ginoong Panabo, unsay naka-encourage nimo to join and unsay naa sa imo nga wala sa other candidates? Ay, grabe. Okay. Daganoy. Oh. Okay, so nag-encourage sa ako no kay ako ang kuan sa mga tao nag-believe sa ako. So before ko nag-join ani no, ako yung ginahunaan ngano mag-join man ko. So in that comes I wanna inspire no malay nato no sa atong pag-join ani na di mga kabatununan pod nga nagtan-aw nga ma-inspire. So mao na kong ginakuan. And also to be part of the solution no. So unsa may mga issue karon sa atoang syudad no, I wanna be part no sa solution ana then. Also nag-udyok jud sa ako kay akong family pod no kay sila gyud na naga-push ako nga mag-appeal ani nga mga nga na sa field nga sa pageantry, so mao lang. Okay, so ato jud ning ipa-answer kay mangluod jud ni Sir kanang Ridge ay kay mabaya jud ni siya ang ato ang isa nga banggiitan po nato nga ay, kuyaw ni, singer, dancer, hawd mo drama, ay, nakatanan na, hawd mo rampa, basta, kani, magaling dyan ni siya, and nagkauban niya ni one of the speaker, may pod atong 18th day na to end violence against women, isa ni nga speaker, that is why, mahilig dyan ni siya magtanaw-tanaw sa mga question and answer portion, binadyan sa inyo mga Ginoo, ay, hindi na nangatangan. Okay, question, my question for Ginoong Israel. This question is from the recent issue from Alvin Aragon with Sex Bomb IZ. As a Ginoo, how do you address the issue of parental acceptance, particularly in situations where a father struggles to accept his gay son? No, that is really rampant karon sa social media no. That became a fad and a different kinds of perspective as well especially sa makita sa social media, but I think I cannot speak for every parents as well because I myself I'm not a parent in the first place, so we don't know how much love they carry, how they perform love towards their son or towards their daughter, whatever it may be, but most importantly is we're not here in this world to judge people. Yes. We're here to love one another and take good care with one another. And I believe that we also have our own beliefs as well. And I believe that God is here to judge us, not the people. We're here to love one another. But it is always up to the parents because being a parent is a hard job. It takes a lot of pressure from the baby in the womb up until the caring to a lot of years of existence to the child. So iba-iba eh. It's not always a butterflies and rainbows every time. It takes also tough love to people. But most importantly is we love one another and we respect one another and take it into good accord that you are there as a parent because you love your son, you love your daughter, and that should be more than enough to not judge them and condemn them. Okay, so kana jud siya nga kanang usapin
kay dili jud ta ka kuan ba nga uy dili dapat ana no dapat inani Yes. murag kung ako pod Ginong Israel mo ano ko kanang dili ko kampanting nga mo ingon ko ba nga anong wala man nimo gi-accept na karon manggod na generation Yes. inani na jud ni ana ba murag kay dili ko ka kuan kay murag nagid gihapon diha ang kanang boundaries god as neighbor ba ka, friends ba Friends ka, ba ka. families ba ka, extended Yes. families ba ka. Yes. Kaya sila man jud mismo ang Mas nakabalo. mas nakabalo ang kuan jud pamilya. Nanapod kay i-share about ana kay one of my I have 3 daughters man no mga Ginoo. So duha nila is mga dalaga na and ang second child is mag-uhay lang gid siya nag-reveal ba na kanang at first no ako alang jud ning makwento sa inyo tanan nga naminaw karon na yun sa nako pag accept or malawak na ba or malawak ang akong pagunahon na understanding. So ang akong ikaduha is ningon siya ato na nana daw siya nana daw siya crush. Nana siya crush. Nag-start daw sa letter B. Ingon po ko, Brian. Ala ko, Brian. Kung kinsa may mga silingan na to nga start og letter B. Bernard. Dagan ka mga B nga pang mention dito. Ning katawa siya. So, dili di ay. So, nag-start sa letter B kay babae di ayahang gusto. So, ang ako lang is, dili lang siya, maghilak in the future ha kay ako siyang gipasabot na as of now napagyud ta sa point na naay mga babae to babae lalaki to lalaki nga magbulag gid kay mangita man gid og family so masakitan ka so na-adjure hurt so, andam na baka ana no prepare na ka even man gani sa babae ug lalaki naman jay mga kuan mga panagbulag kanang hurt ba no so open ko and then gialaw na ko siya kung asa siya happy no kung unsa iyahang kuan kay dili man jud nako maingon na magkuan ka magbabae jud ka kay sayang kay kuan ka nang tangkad kayo siya no pang 6-footer gud siya sayang kayo pero masculine mga Michelle D ba nana nga mga style Michelle D. So dili man jud na ako una dili jud ako siya ma-change, right? Dili jud ako siya kung unsa man jud ang feeling. Pero I don't know kung ngadto basin og nangita pa lang siya sa iyang nalibo pa siya siyang gender, no? Mag-explore pa siya adto mahimo na dai siyang ganap pero i-accept lang nako siya. Kana lang kay na ang katawanan ni Ginoong Israel kay anak ko hala, nalipay ko ako'y anak laki kay wala mo gasto. Mangayo na magkwarta kay. Mang libre. So mao lang na diha. So imo unsa imo ang kanang kuan ani nga kani bitong relationship nabuto ta diri babae sa babae, lalaki sa lalaki. So unsa imong mga take nimo ana Ginoong Israel? I think love is love. First and foremost, and what's important is the respect that you give to people. But ang problema lang dyan is the society, because a lot of people would always put you into pressure sa imuhang self kung unsa ka dapat asa ka dapat. But sa imuhang self, if you really are someone that is really sure of yourself, you should reflect on it. Take a while, take a space if you need be. Ayaw tagay mong self nga ma-pressure dayon sa decision sa uban kung unsa ang ilahang gusto nga unsa ilang gusto para sa imuha. Okay. So na feel po na nimo Ginoong Israel kay sa imuha di ba gwapo kayo kana bitong maambungan so imong mga family oy kanusa naman mo tagaan og apo. So inana naaboy mga inana sa imong mga family. Wala kay masuko ko. No, they really understand how my career is really important right now. And you know, I really want to establish my career. Yes, tama. Okay, so John Kerby, unsa ba ang imuhang gift? Unsa imong mga pagpangandam karon sa umaabot ninyo nga coronation night? So naaba ka sa point na diet kay katong ang first batch kay naadyo daw sila yung mga diet nga diet jud daw sila no naga-less na sila og mga rice especially si Israel. Si Paul di ba tangkad kay sila niya big boy siya so nana siya dito ang mag-prepare siya kay taas pa man no napay mga 1 month. Okay, so imuha unsay preparation nimo?
ako lang jud kay mentality jud na ako jud kung unsa akong ginaset sa akong sarili para makalampuson ko ani na event na ako. And I know for sure na nako kay nigtabang sa kuha sa through experience, sa knowledge na ako mag-gain, sa confidence and all in all. So mao lang yun. Of course, Q&A kay actually di pa jud kayo ko confident yun. Wala pa kayo experience, mangulba ko sa stage and then try jud ko reach out sa mga expert na kanang makapatabang sa kuha yang ana na aspect na ko sa Q&A. And then sa pasarela na po yung mga trainers po na willing mo help. So thankful ko ato nila. So salamat sa inyo ha dehano na matabang sa ko ang journey ani. And yes, ako bitaw no nga maglantan ako bitaw ng mga pageant, mga Q&A kay sa una man god ganahan kita na pero najud ni sa kanang mga tangkad lang dapat ang mga appeal sa beauty queen. So wala koy chance manginaana pero makaingon ko ay dili jud ko moingon na ay wa siya katubag kay mismo ako na I am kanang used to na in the camera na kanang sa mga people pero sa kanang yung question and answer portion na on the act ng gyud is dili murag ano na jud na siya kanang grabe gyud ang di ka kasabot sa imo ko nakabalo nanta ka nana ba mental block ka so dili ko mo judge dayon sa mga kanabitang na diha sa entablado kay it doesn't mean nga wala na sila ka answer ana is dili na sila smart no kay nalang times yun na di yun na to maiwasan na kanang nga time nalang siya ipagdaanan kay na mga pageantera baya nga na ay experience na like si Kuan kaning binibining Alnor nato si Midaini gikalentura siya atong time sa iyang Kuan pagdaog pero grabe iyang Kuan ang iyang drive yun. And na yang gi-share na katunga time is painom lang siya og para sa kalentura, init kay siya. Pero iha po jung gikaya. So inaana nga mga situation ba. So ato pong Tagalog chance karon si John Paul. So unsa po nimong mga preparation Ginoo? So karon kay physical jud ang ginakuan nagato ko gym ana. Okay. Tulog na ako ginakompleto ko na akong tulog ana and then sa Q&A pod no namo kay mentor pod so yeah then ang isa pod sa akong pangandaman kay kuan jud na nga jud ko guide no sa Ginoo na whatever the result is no dawaton jud na ko ana. Okay so Ginoong Alnor. Ako, aside from the basic and usual mga routinary preparations from someone that you can observe nga kanang naga-join og pageants like physical workouts, fitting wardrobes, makeup, aside from those usual preparations, what I really did in order to prepare for this competition kasi this is my second time joining Ginoong Panabo so one of the things that I really did is to condition my heart as well as my mind aning edition because I know I am already doing my best and I know my purpose in joining this competition so whatever the result is unta dili na siya ingon ana kasakit kung simbakog dili mo kumadaog karon which I hope na madaog unta. So kasi last time I never made it to the first cut so that was very painful for me kasi I was also a student back then so I waited patiently and silently for 4 years for Ginoong Panabo to come back and then lots of people are asking me nung anong ni-appeal pa man ka nga CPA naman ka and isa pa professor naman ka sa Ateneo pero nganong ni-appeal gihapon ka ani you are already earning an income because for me it is a planted dream so it's something that will complete me as a person so regardless of those achievements bisan pag unsa ba may lawyer na ba ko as long as wala na ko na complete nga chapter sa ako ang life I will never be complete that's why I really prepared my heart and my mind for whatever the result of this competition because this will be my last time joining this competition. Wow. So naman ginaingon gud nila na unta matagaan nagnig mikropono nay mga inana no so kay naamang hopefully di ba sa inyo habang practice is dili bad tanan no makuha you pila mo tanan 12? Okay, 12. So magpili ra ba na og 5? Top 6. Ay, top 6. So kana magod no, mao lang jud na siya. So nanay kanang kuan din matagaan lang jud chance nga makagunit sa mikropono. Kanang 6 no. Kay diri pod sa pageant kay dili ba dayon tatagag mikromono tanahon sa ta sa pagpasarela Preliminary. tanahon sa ta labi na sa production ninyo sa mo handle sa inyong kaning pag tanaw sa mga tao tanan dagan pa sila gikuan consider and then isa na pod katong pag
introduce sa inyong self, paghatag sa inyong mga advokasya, so inana. So speaking of advokasya, this time mga karadyo, so mag-isa-isa ta, mag-introduce sila sa ilang self na as if, maghatag sa tagwan ha kayo na. As if na naanata sa entablado. So, mga ginay gusto ni Sir Michael na wala silang nasa entablado na mag-introduce sa ilang self. Tapos, ang next is advocacy. And the next dayon is dayon ta diri paansiran sa ilaha na wala sila kahibalo nga unsa ang question. So, this time, tagahan na to sila og kanang kuan to prepare sa labi na jud mag-introduce silang self, no? And tungod ana maminaw sa ta sa mga pipila ka mga pahinomdom. Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng tigdas sa bansa. Ayon sa pinakahuling datos ng Kagawaran ng Kalusugan, umabot na sa 922 ang naitalang kaso ng measles rubella mula January 1 hanggang March 1, 2025. Ito ay mas mataas ang 35% kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon kung saan nakapagtala ng 683 cases. Sa nakalipas na 4 na linggo, nakitaan naman ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ang rehiyon ng Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos, Bicol, Western Visayas at Sorsogon. Base rin sa tala ng DOH, karamihan sa mga naiulat na kaso ay hindi pa bakunado o hindi pa kumpleto ang bakuna laban sa tigdas. Kapag hindi naagapan ay maaaring humantong sa seryosong kondisyon tulad ng pulmonya, impeksyon sa utak,